Okay, di amis kasili Dauin. Among rombo aneron, anak media sa may itaas sa waterfalls sa may Malmag. Among subayo ng tubig pingon sa may Along-ong hangtod mabutis bitayon. So ayon, adto mi sa Unggat Falls. Among kauban no? Tata. Si Dave. Toktoy boy ha? Okay, og si Arnel Pinida. si Ma'am Siyang, og si Troy ha? Troy Terremoto, og ang birthday boy, Barbie Waro. Happy birthday! Pagbantay mo ha. Kay naay delikado kayong tanom. Violet siya palwa nga gitawag ni og alingatong. Mo ni pinakakatol sa tanang alingatong tungod kay iyang palwa violet ha, tapol. Lahi itong uban niya mga alingatong kay green to siya, green og palwa. Kani siya katol nga pinakakatol ni klase sa alingatong. Okay, bantay mo ha. Along-ong waterfalls from Kasili, Dauin. Yay! Woohoo!
Ayo-ayo